Ayaw pagpakabuutan sa tao nga wala mo angay nimo. Kay bisag unsa pa kamaayo ang imuhang buhaton, dili nila ma-appreciate ang imuhang kamaayo ngadto nila. Kay kana sila wala ganahin nimo. Bisag unsa pa imong buhaton kamaayo, dili gyud na mo work. Kay para nila wala sila ganahin nimo. So what now? Ayaw ipamugos imuhang kaugalingon ngadto nila. Ayaw usiki imuhang panahon. Dili lang sila ang tao sa kalibutan. Dili sila kawadon sa imuhang kinabuhi. Dili sila ang nagbuhi nimo ug dili sila ang nagpakaon diha nimo. Dapat hunahunahon nimo imuhang kaugalingog unsaon nimo manginabuhi nga magmalipayon ka nga normal bisan wala sila. Kay kanang mga tawhana wala mo angay nimo. Likayi sila. Dili lang sila ang tao sa kalibutan. Ayaw ipamugos imuhang kaugalingon nga ikaw na lang kanunay mag-antos sa pag-adjust sa mga tao nga nakapalibot sa imo ha, pero wala kanila magusto eh. Ipakita ang tinuod nga ikaw. Ipakita nila kung unsa ang imuhang gibati. Usahay sa kinabuhi na ay sitwasyon nga bisan unsa nimong support sa tao nga nakapalibot nimo, ikaw gihapong himuong dautan. Wala nila makita ang imuhang effort, unya i-backstab pa kanila, inigtalikod nimo, dauton ka. Bisan muna na nimog adjust no para nila, pero para gyud nila wala kay kwenta. Kay wala nila makita imuhang sakripisyo kay kana silang mga tawhana wala ganahin nimo. Mas maayong likay na lang sa mga toxic nga tao kay walay mahitabong kaayuhan sa imong kaugalingon. Wala kay peace of mind kung magpabilin ka nga mag-antos sa mga tao sa imong palibot nga wala mo angay nimo. Pag-focus sa imong kaugalingon nga ikaw magmalipayon. Kay usahay gyud no, lisod nga kanunay na lang ikaw mag-adjust para sa mga tao nga nakapalibot sa imo ha, para magustuhan ka. Pero para nila wala kay kwenta. Usay mo ragihimo ka ng tanga nga ikaw muna na nimo kabuutan, kamaayo para lang magustuhan ka nila. Unya, ikaw gibaliwala lang. So, undangan ang imong pagkabuutan sa mga tao nga gibaliwala ka. Dili lang sila ang tao sa kalibutan. Pangitag tao nga circle of friends nga makadawat nimo kung unsa ka, unya magmalipayon ka. Likay sa mga taong nakapahatag kanimog pabugat sa imong dughan. Unya wala kay kalinaw, wala kay peace of mind. So amping, God bless you.